Kumusta ka mong tanan dinha? Hinaot pa unta nga ang Ginoo kanunay magauban kanatong tanan. Una sa tanan magpasalamat ako sa BJMP Giholngan City sa Vallehermoso nga sila kauban kanato, nga sila gatuon sa pulong sa Ginoo kada semana. So pasalamat kita sa Ginoo. O sa dili pa kita magsugod, atong hangyoon ang atong amahan nga mao'y magauban, nga mao'y magatudlo kanato karon. Among amahan nga langit nun, daghang salamat sa panahon nga kami makatuon sa imong pulong. Ang imong pulong mao'y among giya dinhi sa kalibutan. Dili ang among tradisyon, kundili ang imong pulong nga recorded dinha sa Bible. Hinaut po nga kining imong pulong, kining among pagtuon maka-epekto sa among pag-alagad nga na kanimo, nga kami sa among pag-ampo nga kini mahimong kinasing-kasing tungod kay ang imong pulong nagabase man kami sa imong pulong dili sa tradisyon sa mga tao. Ginoo, ang tinuod nga teacher karon maong Espiritu Santo nga mao'y maka-control sa among kasing-kasing, nga makasulod sa among kasing-kasing ang imong pulong nga makapabago kanamo. Hinaut po nga ikaw magauban kanamo karon. Pasaylua kami sa among mga kasalanan sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen. So karong adlaw magtuon kita sa kapitulo 15 dinha sa Mateo 15. So sa walay paglangay mo ana dayon kita sa kapitulo 15. Lemon tea kay ubhon ako usahay. But anyways magsugod kita. Ang kining paragraph, kining kapitulo kining parte sa Kapitulo 15, ang title, ang mga kabiling pagtulunan sa mga katigulangan. Ang gibilin. Maayo ba ng gibilin sa mga pagtulunan sa katigulangan? So atong tan-awon. Versikulo 1. Guys, naa na ba mo dinha sa Matthew Kapitulo 15, versikulo 1. Okay. May pipila ka Pariseo og mga magtutudlo sa balaod gikan sa Jerusalem nga miduol kang Hesus. Nangutana sila kaniya. Sa atong pagtuon sa niining Matthew or gitunan na nato ang Mark, Luke, John, and then Matthew. Sige kita makadungog niining mga tawhana Pariseo ato na ning gi-explikar. Pero kini sila ang mga haring gangis kining mga magtutudlo sa balaod. Kini sila ang mga dagkong tao didto, kahadlukan ni sila. Kini sila, membro ni sila sa kongreso nila. So, dili basta-basta ning mga tao nga midol ni Jesus. Kini sila ang mga delegado nga gipadala gikan si Jerusalem. Ang ilang pinakasentro sa ilang religion didto ang templo sa Jerusalem. Nakadungog sila may tungod sa atong Ginoong Hesukristo. Nga naay nga daghang gihimo ang atong Ginoong Hesukristo. So nagpadala sila kung usa sa mga kay sila God, dugay na silang kapaabot og Misaya nga nga nasulat sa Old Testament sa karaang tugon. Daghan na silang gipaabot, daghan po mga fake, mga piki. So sila kapaabot gyud kay ilabi na karong panahon nga sila under sa mga Romano. Gagaanto sila gusto, taas ang buhis, kulag pagkaon, dali lang silang prisuhon. So sila gyud siging galang taw kinsa man gyud ni Jesus. Siya ba gipaabot nga Misaya? By the way, Kristo buti pasabot manluluwas or Misaya. Dili apelyido ni Jesus ang Kristo. Miingon lang ang buti pasabot
Jesus nga manluluwas or Kristo sa Grego. Anyways, eksakto na. So nangutana sila, kinsa man yun ni Jesus? Versikulo 2, ilang gipangutana ang atong Ginoong Kristo. Nganong naglapas man ang imong mga tinun-an sa pagtulun-an nga gipasunod nato sa atong mga katigulangan? Siya, ngano man. So, ang question nila, nganong naglapas man ang iyang mga tinun-an sa mga unsa man nga gipasunod sa katigulangan? Atong tan-aw dinhi nga dili di ay ni pulong sa Ginoo, wala ni gikan sa Bible sa Old Testament sa karaang tugon, kundili gikan ni sa ilang katigulangan. Kay dugay na ning mga Jewish people, nagsimba sila, sila ang gatudlo sa mga tao, pero ang gitudlo sa atong sa ni Moises sa karaan nga tugon, ilang gidugangan. Pareho ni siya ag barko, nga ang barko gadalagan, pagdugan ng gadalagan, adunay lumot or sakayan, makapahinay na, daghan ang mutapot. So ang relihiyon nila, dugay na daghang mitapot nga dili gisugod sa Ginoo, kundi gisugod gisugo sa ilang mga katigulangan. Naabay inyong gituuhan karon nga dili gikan sa pulong sa Ginoo sa Bible, kundi gikan sa katigulangan. Unsa may problema? Miingon sila, yung mga disipulo dili sila manghunaw sa hustong paagi sa dili pa sila mukaon. So, adunay giingon nila, dili manghunaw. Number 1, dili manghunaw ang iyang, and then, mayroong sinabi na hustong paagi sa dili pa sila mukaon. So, duha. So, kini sila, sa bata pa kami, mutawag ang akong inahan, hey, Dodong, mga una, apan, manghugas ka. Limpyo. Ako pod ang mga anak nako diri sa Canada, ako ingon manghugas mo. Akong apo usab, akong ingnon nga diri sa balay manghugas. Usahay akong asawa mo ingon manghugas usab mong kaon. So, maayo ning manghugas. Pero mao ba nay tuyo gyud sa mga Parisiyo nga manghugas para dili magkasakit? Hey, tan-aw ninyo. Miingon sila, dili sila manghugas sa hustong paagi. Aduna sila'y gituuhan nga unsaon paghugas. Pananglitan ang ilang paghugas, miingon ani, butahan nilag tubig dinhi para naay mahulog. Mamaya mag-ana pud sila hugasan. Pagkatapos butang tubig nila para mutulo diri. And then maoy ilang seremonyas. Ngano man nagtulo man sila niini sa procedure, sa proseso, sa hustong paagi, hustong proseso. Kay naa sila'y sa akong nabasahan, aduna sila'y mituo sila nga sa paggising, sa buntag, sa pagmata, ang mga demonyo mukapot sa diri sa atong mga kamot. Mauna nga ilang hugasan aron nga ang demonyo sa pagkaon ninyo dili musulod sa tiyan. So katawanan ang ilang kultura. Pero importante nila ni. Kay bisan pa kung muadto sila sa Tiangge og makatagbo sila, makabangga sila og mga tawo nga mga hintil, dili Hudiyo, mahugawan sila. Sumao na nga pagsulod nila sa ilang balay, usa sila mosulod na ay mga banga nga sila adunay seremonyas. Kay mituo sila nga kung mahugasan sila sa guwa, ang ilang kasing-kasing malimpyuhan. So, mauna ilang gi-accuse ang mga disipulo ni Jesus nga wala mutuo sa ilang mga pagtulunan. Unsa may mga pagtulunan nato karon nga gikan lang sa atong mga kagikanan nga wala sa pulong sa Ginoo.
And then sa versikulo 3, si Jesus mitubag kanila. Og nganong naglapas man usab kamo sa sugo sa Dios, ug mahinoy inyong gisunod ang inyong kaugalingong pagtulunan. Siya, naamoy pagtulunan nga inyong gihimo, gilapas ninyo ang pagtulunan sa Ginoo. So, mingisis, kamo, maayo lang mo musunod sa inyong pagtulunan nga gihimo sa mga tao, pero sa mga tao, sa mga pagtulunan sa Ginoo, wala. For example, maingon siya sa versikulo 4, kay mag-ingon ang Dios, tahora ang imong amahan ug inahan. Kinigi kani siya napulo kasugo, ikalima nga napulo kasugo. Tahura ang imong amahan ug inahan. Og bisan kinsa nga magsultig dautan batok sa iyang amahan ug o inahan, kinahanglan nga patyon. Wow! Sa unang panahon kung dili nimo respetaan ang imong mga ginikanan, ang desisyon patyon ka. Mingon siya, kamo wala mo mutahod, wala ninyo higugma. Unsa may day gisugo, daghang mga tawo nga wala makahibalo sa napulo kasugo. Dugay nang nagsimba apan wala mahibalog unsay napulo kasugo. Si Jesus sa 5 kasugo kinahanglan nga imong higugmaon ang imong ginikanan. So, ang mga sugo sa Ginoo duha lang. In general, higugmaon nimo ang Ginoo sa tibuok mong kasing-kasing, kalag, sa huna-huna, sa imong lawas, higugmaon. Og mingon si Jesus, higugmaon usab nimo ang imong isikatawo, ang imong ginikanan. So, ingon siya, kamo, inyo usab nga wala ninyo higugma, wala ninyo sunda ang gisugo sa Ginoo. Unsa man sa versikulo 5, giklaro ni Jesus. Apan nagtulo kamo nga ang usa ka tawo mahimong moingon sa iyang amahan o inahan, ang akong untang itabang kaninyo gihatag ko na sa Dios. So murag maayong paminahon gihatag ko na sa Dios. Apan you know what? Naigiingon nila na nga korban, naghimo po sila balaod. Nga kung ang imong ginikanan nga pobre, nga kinahanglan og tabang, mangayo og tabang, ikaw na kay kwarta, pero dili nimo gustong tabangan. Ang imong ginikanan mo ay gapa-eskwela, posible siguro gapa-eskwela nimo, gaantos nimo, karon nga tigulang ni sila, pasagdan na nimo. So, kini mga tawhana, gipasagdan nila. Naunta sila kwarta pero miingon sila nga korban ang akong kwarta. But ipasabot, ako na ning gi-dedicate sa Ginoo, ako na ning gihatag sa Ginoo. Apan ila di ang taguan lang, ilang gastuhon nila. Pero para makalikay sila sa pagtabang sa Ginoo, sa ilang inahan, miingon sila nga, ako na ning gi-dedicate, ako na ning gihatag sa Ginoo. Unsa miingon si Jesus, kana dili maayo ang inyong gihimo. Naghimo-himo lang mo mga balaod sa tao, apan dili sa Ginoo, gisupak ninyo. Versikulo 6, sa ingon ni ana, gitudluan ninyo siya nga dili pagtahod sa iyang amahan. Kini mao'y inyong paagi sa pagsalikway sa pulong sa Dios. Wow, gisalikway pulong sa Dios. Posible ba nga ang Ginoo si Jesus moingon nga gisalikway nato ang pulong sa Dios? Aron ang inyong kaugalingong pagtulunan maoy matuman. So adunay kaugalingon nga pagtulunan ug na ang pagtulunan sa Ginoo. Unsa may atong gihimo, unsa may importante sa imong kinabuhi? Ang pagtulunan sa mga tao sa simbahan o ang pagtulunan sa Ginoo? Mao ni duha ka importante nga gitudlo ni Jesus kanato karon. Verse 7,
mga tigpakaaron ingnon. Another word, miingon si Jesus, hipokrito. Ingon siya sa mga delegado gikan dito sa Jerusalem, kanang mga haringgangis nga miadto nga giinvestigar siya. Ingon siya, kamo tigpakaron ingnon. Kamo mga hipokrito. Ingon si Jesus, husto gayod ang giingon sa Dios, pinaagi kang Isayas, may tungod kaninyo. So si Jesus nagkutlo gikan sa karaan nga tugon. Gakutlo siya gikan sa Biblia nga kining mga tawhana gi-prophesied na ni sila, gitagna ni nga kini sila mo ilang buhaton. Unsa may giingon? Miingon ang Ginoo nga kining mga tawhana nagpasidungog kanako sa pulong lamang. Wow, sa baba lang di ay. Apan layo kanako ang ilang kasing-kasing. So, dako kaayo ang accusation sa atong Ginoo. Nga maayo lang di silang musulti. Muadto sila sa ilang templo, muadto sila sa ilang simbahan, muampo sila daghan kaayo. Pero miingon sa Jesus, sa baba lang na, wala na gikan sa kasing-kasing. Miingon sa verse 9, unsay verdict, miingon si Jesus, walay kapuslanan ang ilang pagsimba kanako. Wow, walay kapuslanan. Garbage. Nag-usik lang og panahon. Bisag sige day silang kasimba, reliyoso ang mga tao sa una. Reliyoso kaayo. Pero maayo lang din sa guwa. External, pakitang tao. Sa loob, sa sulod, sa kasing-kasing, wala di ay. Unsay gisulti ni Jesus, walay kapuslanan. Mangutana ako, kaninyo o kanako, aduna ba'y mga sitwasyon, aduna ba'y mga panahon, aduna ba'y gihimo nato karon nga si Jesus maingon, walay kapuslanan ang inyong pagsimba. Layo mo kaayo. Gusto kong hunaw-hunaw nato ning tanan nga si Jesus dili makaingon kanato nga hipokrito kita, tigpakaaron ingnon, or maingon sila walay kapuslanan ang pagsimba. This is a serious matter. Seryoso kaayo ni. Basig nagdula-dula lang kita og relihiyon og pagsimba. Pero ang gingon ni Jesus nga kinahanglan gikan sa kasing-kasing. Dili katong mga gitudlo sa atong mga kagikanan, mga gihimo sa tao, kundi gikan sa pulong sa Ginoo. Versikulo 10. Gisumpay pa ni Jesus. Verse 10, unya gipaduol ni Jesus ang mga tao. Sumurag iyang gitalikdan kining mga delegado gikan sa Jerusalem ug miatubang siya sa mga tao. Kabalo naman ta nga daghang kay mga tao nga misunod ni Jesus, gustong maminaw. Og gipaduol ni Jesus ang mga tao ngadto kaniya og miingon siya kanila, pamati kamo og sabtan ninyo kini. So, duha ka pulong ang importante nga atong matun-an niini. Mingon si Jesus, pamati og sabta. Dili lang di ay nga mamati lang, kundi sabton gyud nga ibutang sa huna-huna, i-practice gyud nga maka-epekto sa atong kasing-kasing. Nga pamati og sabta. Guwapo kayo nga prinsipyo sa kinabuhi, pamati. Kay daghang mga tao nga mamati apan wala masabtan. Naida ka mga tao usab nga dili mamati. So dili sila mamati, di po sila makasabot. Mao ni gisulti ni Jesus nga pamati og sabta. Verse 11, kining prinsipyuha dako kaayo ni, importante kaayo. Ingon siya,
dili ang mosulod sa baba sa tao ang makahugaw kaniya, kundili ang mugula sa iyang baba. Dili ang mosulod sa baba, dili ang imong, kay kini sila mga tawhana, daghan silang moingon nga ayaw nagkana, ayaw ka og baboy, ayaw ka og unsa na nokos. Daghan silang giingon nga ayaw nagkana kay kana may makapahugaw. Unsay sulti ni Hesus, dili ang mosulod sa baba sa tao ang makapahugaw niya, makahugaw pollution, kundili ang mugula sa iyang baba. Sa kalibutan karon na usob na ang panahon. Naay bagyo diri sa moa, daghang sunog, daghang nahitabo tungod sa pollution sa kalibutan. Nadaot ang pollution usab, ang makapahugaw usab, mingon si Jesus, dili ang imong gikaon. Kay mugula man lang na tinuod. Unya ang sulti niya, unya miduol kaniya ang mga tinud-an, sila si Pedro, si Juan, si Mateo, o miduol kaniya. Og miingon, nasayod ka ba nga naglagot ang mga Parisiyo tungod sa imong gisulti? Katawanan nga ilang giingnan si Jesus nga nasayod ka ba? Jesus, nahibulo ka ba sa imong gisulti nga nakasakit kag tao? Wow, nga naman ni unsa may ilang nakaon ani nga ilang manggiinan ang atong Ginoong Hesukristo. So walay problema kung maglagot sila. Si Jesus, hey, walay problema na. Si Jesus mitubag sa versikulo 13. Ang tanang tanom nga wala itanom sa akong amahan, nga atua sa langit paga-ibdon. Ang buot ni pasabot ni Jesus, tanom ba lang na kamatis o unsa pa ng mga tanom, mao ba na gibuot ipasabot niya? Mingon siya, ang tanang tanom mga tao na organization, simbahan nga wala itanom sa akong amahan, nga wala gasugod gikan sa amahan, nga ato sa langit paga-ibdon, kuhaon kinsa mo kuha ang Ginoo, paga-ibdon sila. So makahadlok na yung giingon sa atong Ginoong Hesukristo. Mingon siya sa versikulo 14, pasagdi lang sila, kay sila mga giya nga buta. O kung ang usa ka buta maoy mag-agak sa laing buta, silang duha mga hulog sa kanal. Tinuod man na. Yang giingon nga kining mga tawhana, mga leadership nga kunwari nakaibalo sila sa pulong sa Ginoo, duol sila sa Ginoo. Mingon si Jesus, kana sila mga giya sa mga buta. Na kana sila buta usab. So sila ang buta na giya sa buta, mingon si Jesus. So kita mag-amping gyud og husto kung kinsa may atong leader nga naggiya kanato. Kita aduna usab kitay responsibilidad nga atong tan-awon nga atong spiritual leader, spirituhanon nga leader dili buta. Kinahanglan kamo usab dili buta sa pulong sa Ginoo. Mo nang uban miingon nga, nagpasalamat kami nga nakadungog kami sa pulong sa Ginoo. Adung nga dili ang Ginoo miingon nga buta kita. Tinuod man na kang buta, mahulog ka. Dinhi sa kalibutan kung buta kita, walay mahitabo kanato, mahulog kita. So aduna ba yung mga buta nga nakabuta sa ato And then verse 15, daka pa kong isulti ani pero ang atong panahon. Si Pedro miingon, kinsa man ang Pedro? Kini mao si San Pedro. Miingon siya, sultihi kami sa kahulugan ni anang sambingaya. Wala ba kasabot si San Pedro? Si Jesus miingon kanila, dili pa ba usab di ay kamo makasabot? Wala ba di kamo nakasabot? Kay kini sila nag-uban-uban ni Jesus og duha na ka tuig. So si Jesus mingon, hey, dugay-dugay na mong miuban nako.
Ignorante pa ba kamo? Minsan dili pa ba usab ay kamo kasabot og unsa ang akong mga gitudlo? Pareha na sa ako usab usay dili ko makasabot. So maayo ang gisulti ni Jesus nga kinahanglan masabtan nato. Masabtan nato ang atong Ginoong Kristo. Verse 17. Wala ba kamo makasabot nga ang musulod sa baba sa tawo ang imong gikaon magapadulong sa iyang tiyan ug unya mugula og iyang mugula sa iyang lawas or ikalibang lang ang imong gikaon. Tinuod man na maka-epekto ba na sa imong kasing-kasing ang imong gikaon? Sa dili ka mo kaog baboy, nokos o squid unsa pa to nga ang mga tiil na ay forma sa usa ka tiil. Mingon si Jesus iyang gi-eksplikar apan ang mga butang nga mugula sa baba nagagikan sa kasing-kasing. Kining mga butang nga maoy makapahugaw sa tawo. Dili di ang mong gikaon. Ang uban miingon nga importante kayo nga dili mo kamukaon ini. Kay maempyerno ka. Apan si Jesus miingon, kanang gikaon nimo muguwa lang na, muadto lang ka sa kasilyas, mawala. Apan ang problema ang imong kasing-kasing. Tinuod man na ang giingon ni Jesus. Kay gikan sa iyang kasing-kasing, gi-explicar na ni Jesus. Kay gikan sa iyang kasing-kasing manggula ang mga daotang huna-huna. Pagpatay, pagpanapaw, dautan nga pagpakighilawas, pagpangawat, pagpamakak o pagbutang-butang. Dili di ay ang pusil o ang sundang o unsa pa ng uban ang makapatay tawo, kundili ang kasing-kasing di ay nga hugaw kaayo na hugawan. Kasing-kasing nga wala nalimpyuhan sa Ginoo, di ay gasugod ang tanan. Verse 20. Kini ang mga butang nga makapahugaw sa tawo. Apan dili makapahugaw sa tawo kun mukaon siya. Nga dili una manghunaw, sumala sa ilang giingon nga mao angayng buhaton. Dili di ay. Kundili ang tanang mga butang gikan sa sulod sa kasing-kasing. Mao na nga si Jesus miingon nga unahon usab usa ang kasing-kasing. Limpyuhan usab ang kasing-kasing. Kay kadaghanan maayo lang sa guwa, external, pakitang tao, apan ang kasing-kasing wala di ay. Mao na importante ni Jesus nga kinahanglan nga malimpyuhan ang kasing-kasing. Karon mangutana kamo, kinsa may makapalimpyo sa atong kasing-kasing nga dili polluted? Kay kitang tanan na tawo nga makasasala, kinang limpyuhan ang atong simbahan, dili makapalimpyo sa sakit sa atong kasing-kasing. Ang atong Ginoong Hesukristo lang ang makapalimpyo sa atong kasing-kasing. Kay siya lang ang nagpakamatay kanato aron nga malimpyuhan ang atong kasing-kasing. Sa unang panahon miingon nga naay moabot, naay Misaya nga moabot nga islan ang atong kasing-kasing. Islan ni Jesus ang atong kasing-kasing nga malumo, kasing-kasing nga mapasayloon, kasing-kasing nga nahibalo nga sila makasasala, kasing-kasing nga nahibalo nga mualagad sa Ginoo. Dili lang pakitang tao. Mao ni dili gusto sa atong Ginoong Hesukristo nga panghambog lang sa guwa external, apan sa sulod di ay wala. So unsa may atong buhaton karon? Mag-ampog kita nga tan-awon sa Ginoo ang atong kasing-kasing. Tan-aw nato nga naay atong mga gahimo nga
Wala di ay sa Biblia, wala sa pulong sa Ginoo. Kundi giad lang, gidugang lang na. So mag-amping kita. Unsa may buhaton nato karon? Unsa may itong buhaton nga si Jesus man lamang ang makapalimpyo kanato. Akong gihangyo, i-challenge ko kamo na atong ihatag miingon si Jesus paminaw ug unsa pa na tanaawa himuon gyud nimo, imong i-analyze, tan-aw nato nga sa atong kaugalingon dili kita makaluwas sa atong kaugalingon. Ang atong Ginoong Hesukristo lamang. Mag-ampo kita. Amahan namong langit nun, daghang salamat sa mga prinsipyo nga imong gihatag kanamo. Tudlua kami nga dili lang kami maayo sa guwa, mga hipokrito, kundili maayo sa kasing-kasing. Nagahangyo kami Ginoo nga imo kaming limpyuhan ang among kasing-kasing. Hinaot pa unta nga amo kang imbitahon nga mosulod sa among kasing-kasing. Aron nga siya ang mahimong magdumala sa among kasing-kasing. Ginoo, pasayloa kami sa among mga kasalanan. Sa ngalan ni Jesucristo nga among manluluwas. Amen.